Buti. Live Marian FM, soaring higher into the airwaves. Broadcasting from the heart of your awesome and amazing town of Hilagas, soaring higher, 93.5 Marian FM. Broadcasting live from the heart of Hilagas, this is 93.5 Marian FM. Hilongos Aggregates. Magtukod ka ba og bay? Tamakanan ba imong yuta kay nalupa? Ay nagabala ka parts? Kunta ka dayon ang Hilongos Aggregates. Pasta sila nga motomod sa inyong mga panahanglanon sa construction. Ano na sila wash sand, screen sand, 3/4, 3/8, G1, ready mix, boulders ug uban pa. Hilongos Aggregates. Mag-contact sila sa numero nga 0915-5952-608 o di ba kaha sa 0949-5722-708. Hilongos Aggregates sa panginahanglanon sa construction. Ang Hilongos Aggregates aduna sad sila'y ready mix concrete. Hilongos Aggregates. Hillary Department Store, abunda sa bisan unsa nga mga matang sa panginahanglanon sa panimay, lapad nga kapilian sa grocery, di kalidad nga mga appliances, mga sinina ni kuya ug ni baby naasab, ug uban pang mga gikinhanglan sa panimay, sa eskwela, sa trabaho ug sa inyong pagpagwapa ug pagpagwapo. Ang Hillary Department Store nagtanyag sab sa wholesale ug retail nga presyo alang sa ilang mga produkto. Alang sa inyong mga pangutana o mga pakisusi, kontak ka lamang palihog ang Hillary Department Store. Pinagi sa cellphone number nga 0917-157-4032 o sa landline number nga 567-8015. Muatiman sa inyong mga panginahanglanon ang mga buutan ug maabi-abihon nila nga mga staff. Busa, unsa pa imong gipaabot? Adto na ta sa Hillary Department Store nga anaa nahimutang sa CV Alcuino Street, sakop sa Barangay Sentral sa lungsod sa Hilongos. Hillary Department Store. Welcome, Madam People! Gusto ba ninyo og quality lights and sounds? Sirineta sa the new Rising Star Disco Mobile Sounds Provider. This is ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. You are guaranteed for a quality lights and sounds. ON Lights and Sounds is a ranking member of Hilongos Mobile Sounds Club. Team Quality. Team Quality. Located at Barangay Lamang, Hilongos, Leyte. ON Lights and Sounds is owned and managed by Consihal Edwin Faler. For bookings, you may call or text at 0961-884-8566. So, sa ipaginahulat, adto na magpabook na sa ON Lights and Sounds. ON Lights and Sounds. Amaras Pharmacy. Aniya na ang parmasya nga kadangpan sa mga nabagno sa kawadon nga mga kaigsuunan. Kinsa nangita in taon og alibyo sa gihambin nila nga mga balatian. Amaras Pharmacy. Ana nahimutang sa New Public Market sa lungsod sa Ilongos, likod nga bahin sa terminal dool sa Gaisano. Amaras Pharmacy. Hitsa sa mga tambal sa nakadaiyang mga sakit, lakip na mga maintenance nga medisina sa mga senior citizen. Sa presyo nga kaya, gaan ug pangmasa ra kayo. Amaras Pharmacy. May mo makontak ang ilang maabi-abihon nga mga staff sa numero nga 0977-244-9887. Sa tambal og maintenance nga panginahanglan, Amaras Pharmacy. Imong madangpan.
Gusto ka musuli na imong lawas? Muslim ang imong body? Aron slim, fit, and healthy ka pirmi? Adto na dayon sa bagong Nins Gym nga mauna ang BML Sports Center karon. BML Sports Center. Anarhimutang sa Barangay Tabay sa lungsod sa Ilongos, unahan sa MLG. Mas dako, mas hamugaway, mas daghan og mga ekipo. Moderno nga mga pasilidad og lapad nga lugar nga kapaugnatan sa imong kusog. Sama sa badminton, basketball, pickleball, taekwondo, boxing, zumba, cross training, body conditioning, uban pang mga pisikal nga mga disiplina. BML Sports Center. Andam sa kanunay utagana ang mga professional nga mga coaches sa nagkanaiyang mga sports o disiplina. Bisitaha ang BML Sports Center, ang Kanhilins Gym. Ang BML Sports Center giduma sa sports and fitness enthusiast nga si Aton Lora. BML Sports Center. Game Day Threads. Your ultimate game day gear, designed for the win. From the stands to the field, we've got you covered with custom apparel that combines comfort, style, and passion. Look and feel like a champion with Game Day Threads. You may visit our hub located at Door 2, 2nd floor, RBVO Building, RV Flachi Street, Central Poblacion, Hilongos, Leyte. Or you can contact them at 0975-346-6112 or through their email address, it's gameday88@gmail.com. Get your Game Day Threads jersey today and shine like a champ. Game Day Threads, Hilongos. Limpyo ang karni sa baka, kabaw, manok, baboy, processed foods, mga sangkap sa imong paboritong putahe, grocery, o niara ang gikinahanglan sa imong family. Renren and Josel, Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery adunay tutok ka mga sangang tindahan nga sayon kayong turon anaa sa karnihan sa merkado publiko. Nausab sila sa Civil Aquino Street sa eskina sa Calgary Kanunay ug ingon man sa RV Flachi Street sa eskina sa Cabidal. Samtang kompleto sab sa tanang mga panginahanglanon sa kusina. Ang ilang tindahan sa Dan Juan Luna sa lungsod sa Bato. Ang Renren and Josel Meat Shop and Grocery gipadagan ubos sa landong sa RJTN Corporation. Alang sa healthy ug happy nga family, adto mata sa Renren and Josel Meat Shop and Grocery. Meat perfection every time. Nag-crave ka ba og crabs, shrimps, oysters, squid, kinilaw nga isda ug uban pang seafoods? Stone Grill! Naa sa Rizal Street sa Barangay Tinago sa lungsod sa Bato. Adunay taas kayo nga kutay sa klase-klaseng pagkaon sa ilang menu. Gikan sa karne sa baboy, manok, baka, kanding ug ang labas kayong mga seafoods. Naa pa dun sila daghang kapilian sa mga shakes ug juices. Lamia, oy! Stone Grill! Alang sa inyong mga reservations, orders o uban pang mga pangutana, kontak lang ang numero nga 568-0539 o i-chat sila pinagi sa Facebook account nga Stone Grill Restaurant. Stone Grill! Aduna sila hamugaway kayo o presentable nga lugar. Aron nga matagdamtam gyud nimo ang lami kaayo nilang mga putahe. Sa kalapad sa ilang lugar, mahimo kang makapahigayon dito sa bisan unsa nga matang sa kumbira para sa nagkadaiyang mga selebrasyon o okasyon. Atuwa na! Stone Grill Restaurant sa Rizal Street sa lungsod sa Bato. Lapoy nga kalawasan, namoy-poy nga mga lutahan. Hago nga kaunuran, i-relax lang na higana. Adto sa Waves pa. Adunay mga state-of-the-art nga mga massage chair. Og diin, mahupay ang imong mga kakapoy og makabaton ka og peace of mind samtang ikaw nag-relax og nag-unwind. Waves pa. Naanhimutang sa Baywalk area sa lungsod sa Ilongos. Relax, unwind, peace of mind. Waves pa. Nangita kag hamugaway nga mga uniforme sa bisan unsa nga sports, top of the line nga mga materyales, disenyo nga ipahaom sa unsa inyong gusto. Adto lang ang tinubdan sa dekalidad nga sports and activity apparel. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Nagtanyag sila sa customized nga mga uniforme sa basketball, volleyball, polo shirts, PE uniforms, events ug activity shirts, o di bakha, organizations and club shirts. Depende sa unsa imong gusto nga estilo. Aw naa kayo. A&A Sportswear. A&A Sportswear. Ato lang ang ilang buhatan sa Barangay San Juan. Liko lang sa tuo, unahan gamay gikan sa kapilya sa Barangay San Juan. A&A Sportswear. Alang sa inyong mga pangutana, tawaga ang numero nga 0992-610-089. O gusto kag mga sample sa ilang mga gama, i-follow lang ang Facebook page nga A&A Sportswear. Napamatud-an na nga di kalidad nga mga sports and activity apparel. A&A Sportswear.
A&A Sportswear. A&A Sportswear. Ang Villaflores Clinic sa kanunay nagamuma sa kahimsog sa panglawas sa mga hilungos nun. Ano na gini state of the art nga laboratory nga aprobado sa Department of Health. Ang Villaflores Clinic mao ang labing una nga tambalanan dinhi sa lungsod sa Ilongos nga dunay digital nga X-ray machine. Hapsay og hamugaway sab kaayo ang ilang ward ug ang mga pribado nga mga lawak ingon man ang VIP room. Katabayayong sa Villaflores Clinic ang mga espesyalistang doktor nga sila si Dr. Evelinda Cabal o Bigayni nga naa sa tambalanan matag adlaw nga Miyerkules ug Huwebes. Dr. Cherish Dafon, usa ka ophthalmologist o doktor sa mata nga naa sa tambalanan matag una o ikaduha nga semana sa buwan. Dr. Edward C. nga usa ka psychiatrist o doktor sa pag-iisip sa tao kinsa naa sa Villaflores Clinic matag ikatulo nga Sabado sa buwan. Ang Villaflores Clinic gitukod sa labing una nga doktor sa medisina sa lungsod sa Ilongos, Dr. Altagracia Grasing Villaflor, kinsa usa sab ka national awardee sa public health o karon padayong giduma ni Dr. Eleanor Eli Villaflor. Inabagan nila Dr. Rodrigo Capahe ug ang medical director sa Villaflores Clinic kasi Dr. Rebecca Barbosa o nga dinuyugan sa tibuok ka medical staff. Hinumdumi ang kahimsog sa panglawas usa ka bahandi. This is the Information Hub, soaring higher in the airwaves. This is 93.5 Marian FM. Ana ka ba karon sa kangiob sa panlantaw sa kinabuhi? Gibati mo ba ang kasakit sa imong galamhan nga daw giduslak sa usa ka mahait nga punyal? Nakapabanaw ka pa ba gihapon sa imong mga luha? Gumikan sa usa ka binuhat nga maluibon? Tugilty nga amo kamong duyugan ug hapo-hapon ug ikapahungaw ang inyong pagbati dinhi sa tulumanon. Mga haggawhaw sa dughang samaran. Hatagan o kahupayan ang kasakit sa inyong galamhan matag alas 3 kahaponon uban ni Ate Miriam. Mga haggawhaw sa dughang samaran. Mga higala, kumusta og mayong hapon kaninyong tanan. Sige hapon, kini ang inyong ubos nga lagad sa kahanginan ang inyong Ate Miriam. Maguban ta karong adlaw nga Huwebes, pitsa 19 ning buwan sa Hunyo, tuig 2025. Ubani ko ninyo hangtod alas 4 ang takna sa kahaponon ning tulumanon nga mga haggawhaw sa dughang samaran. Mabati ta live sa 93.5 Marian FM sa dial sa inyong mga radyo ug makita ta sa Najib Gubyo Facebook page ingon man sa Daya Guapa Facebook page. Kumusta man morning kahaponon sa Huwebes? Mahinaot ko nga namo sa kapiskay sa inyong mga panlawas samtang nagtanaw og naminaw sa atong programa. Sa tanang mga kabaryuhan karon sa lungsod sa Ilongos nga naminaw sa atong sibyaanan ng Marian FM. Kumusta mong tanan? Daghang salamat sa inyong padayong pagtukaw uban sa atong mga programa sa Marian FM, namely lanog kayo ta diha sa barangay San Isidro, San Agustin, Baliw, Hitudpan og labaw sa tanan. Syempre no, daghan ang naminaw kanato diha sa merkado publiko sa Ilongos. Kumusta mong tanan? Daghang salamat kaninyo. Kumusta man ang atong mga suking kahagaw-haw? Ingon man ang atong mga suking Dianetics. So karong hapunan no, mapasalamaton gihapon ta kay nakatigayon ta og paghagaw walay mga kakulian masinati ang atong sibyanan ug wala usab koy mga kakulian karong hapuna. Busa dili na ta maglangay pa. Basa tag balak. Kining balaka apil ni siya sa entry sa tigi sa balak sa Marian FM sa nilabay mga tuig. Diin nitaliwan na ra ba yung taon ang nagsuwat ani no si Pastor Pagalan Senior no. Usa ni siya kabalak nga duol sa akong dughan. Si Mano, nakalimot ko siyang pangalan, si Mano Pagalan, usa siya ka karaang magbabalak. So mapansin ninyo or mamatik na ninyo unya inigbasa nako nga medyo lahi ang iyang sinuwatan og balak sa mga modern nga balak karong panahona. Lahi jud no kay siya nag-edad naman ni siya og sa atong before siya namatay, nag-edad siya og 84
4 anyos. Apan, lihiro pa siyang musuot og balaka o gani nakasuot pa siya aning balaka. So akong basahon. Giuluhan kinig dalagang Pilipinhon. Mitikyop na ang kahaponon. Nagsugod na ag pangpanlupad ang mga kwaknit gikan sa mga batong lumuton. Nga nagdalag balita nga moabot na ang kangiob sa kinabuhi mo dalagang Pilipinhon. Apan ayaw kahadlok. Gamita ang iyong kusog nga nakapanunod kang girero og lapu-lapo. Kay ang tanang nagbansiwag sa imong dalan sa mga tiil mo ilang paso. Daw perlas ka sa hayong kasadpan ng imong gilak sa mga dayuhan gikaibgan. Busa nangahas sila pagtunob sa yuta tang tabunon. Uban ang buhing tinguha na kanimo sila makaangkon. Sama ka sa mga bulak sa sayong kabuntagon ng imong kaayo gipalid sa hanging amihan paingon sa baybayon. Nga maoy kalipay sa taong masulubon, kansang mga bukton na humod sa singot sa pag-antos, kansang kasing-kasing gibinlan og samad nga sa adlaw o gabi iyang giantos. Lalaga nga Pilipino na balak ni Pastor Paggalan Senior. Muna siyang balaka noon. Nindot kay siya no, kung mga laglom kay siya mga pulong nga gigamit apan atong masinati nga naghisgot kini sa mga kababainahan nga mga Pilipino diin daghad mga kasakit nga gisagubang. Daghan kayong salamat sa mga buot magpadangat sa ilang mga balak sa atong siglanan. PM lang ang Dea Guapa Facebook page yun man kung aduna kamoy mga kasinatian sa gugma og kinabuhi. PM dayon ang Dea Guapa kay si Ate Miriam andam og tagana atong mubasa ana sa kahanginan og itago nato ang imong pangalan. So karong hapuna usa ka sugilanon ang atong basahon gikan sa atong magtatampo nga nagpatago lang sa pangalan nga Litoy. So paminaw mo sa iyang sugilanon. Dear Ate Miriam, maayong adlaw nimo og sa tanan nga mga suking tigpaminaw ning imong programa. Dako ang akong kalipay nga aduna nay kaugalingon nga radio station ang Hilongos kay sa tinuod lang nga lami kaayo paminawon og maka-proud. Ang tinuod Ate Miriam, alangan ko og padala sa akong suwatampo dinhi sa imong programa. Kay lagi kinsa bagud ko. Layo ra kaayo ang akong sugilanon sa mga gipang padala sa uban nimo nga tigpaminaw. Diin ang ilang mga sugilanon nagsaysay kung giunsa nila pagmalampuson sa ilang kinabuhi. Apan ako sa edad nako nga 58 anyos, makaingon ko nga walay nabag-o sa dagan sa akong kinabuhi. Apan hinuon daghan kog nakatunan kung unsaon pagpakabuhi ning kalibutan. Ako di ay si Litoy ate, taga Hilongos ko. Apan dito ko gipanganak sa lungsod sa Ormoc. Kamagwangan ko sa unom nga malagsuon. Kabos lang ang akong mga ginikanan, mag-uuma sila. Katambayayong ni nanay si tatay sa umahan, pagpananom o mga duma o utanon. Pag anak pa lang nako daan ati, aduna nako'y sakit. Midako ang akong itlog. Ugumikan lagi kay wa man ni kwarta. Wala lang to nahatagig pagtagad sa akong mga ginikanan. Ilabi na kay nagsugod nagpanganak og daghan si nanay. Butan kaayo ang akong inahan Ate Miriam. Bisan tuod mamahit siya sa akong bukton og magpasiaw ko. Apan alang nga mong managsuon, the best si nanay. Pero among tatay grabe kahimunal. Gamay na mong sayop bunalan dayon mi. Niya sa bisan unsa nga iyang makuptan. Suod mi sa mga manghod nga nagsunod nako. Kami ang mag-uban sa pagpangguna, sa pagpangaligo sa salog. Pero kay sakiton man lagi ko, dali ra kaayo kong maluya. Dili ko kalahutay sa mga buluhaton.
Tungod kay sa akong pagdako ate, ni anam-anam pud kadako ang akong itlog. Hinungdan nga dili kaayo ko makigsuod sa ubang mga kaedad nako. Kay lagi mauwaw ko nga ilang sungugon. Pero ang tinuod, maibog baya ko magtanaw nila nga magduwa. Apan kutob na lang jud ko sa kaibog. Tungod sa pagkasunod-sunod sa akong mga manghod, naglisod nas nanay pagpa-eskwela namo. Pero ako pud lagi og paeskwelahon, sagad mamayabas ko. Di ko musod sa klase kay lagi di man pud ko kasabot. Ug gawas pa, mauwaw lagi ko tungod sa akong sakit. Ang akong manghod nga si Ayet, nalingkamot og eskwela. Bisan gamay pa siya, nang hangyo na siya og mga tao nga maoy mo pa eskwela niya. Samtang ako, niundang na lang jud ko kadugayan sa akong pagka-grade 1. Mautong ako na jud ang perming makauban ni tatay sa umahan. Lisod kaayo nga pagkaamahan si tatay. Gamay na mong sayop, singkahan dayon ko niya. Pero kay tatay man, giantos lagi. Samtang nagkadako pud ang akong itlog. Gawas ana, nidako pud ang akong abaga. Murag kuwang sa dugo kay aran akong luspara. Nabalaka sila nanay nako apan kutob ra pod sa kabalaka kay wala man lagi sila kwarta, ikapatambal nako kay aram man namong pobriha. Sagad kong maghinuktok ati Miriam kay wala ko kahibaw unsay mahimo na kong ugma tungod sa among kahintang. Bisan gani kadtong ulitaw nako, wala jud ko kasuway og manguyab. Kay gawas nga wala man lagi taon ko kahuman og grade 1, dako pa jud kong itlog. Maong laylo ko sa tanang mga tao. Pero ang Ginoo, gibubuan sa grasya nga akong ikaduhang igsuon nga si Ayet. Kay sa dihang nakahuman na siya og eskwela, gikan sa iyang pagka-working student, nakaagi siya og maayong trabaho, ug iya ko nga napatambalan, napatanaw sa doktor. Nahibaw-an na kinahanglan kong operahan, mautong sa panabang sa akong igsuon, gidala ko sa Cebu og gioperahan. Kaluoy sa Ginoo, human sa akong operasyon, nitambok-tambok nako, wala na ng luspad. Dako kaayo ang akong pasalamat sa akong igsuon nga bisan sa gagmay pa mi sige lang gyud ko niyag awayon apan karon nga nangadag ko mi wala ko nagdahom nga aktog gyud ang unan niyang gihuna-huna sa dihang nakabaton siya trabaho. Sukad adto ati Miriam, hinay-hinay na nga normal ang akong kinabuhi. Ug kay lagi ulitaw naman, nakapanguyab na ko, nakapamayli, nakapanriser, diha sa trisiran, nakailan ako si Rustica, diin maoy nahimo na akong asawa. Nakasalmi og nakabaton og mga anak. Sa among kami niyoon, dili lalim sa kinabuhing ninyo. Mga tawgon tas, mga taong ultimo, diin kung dili ka mulihok, dili gud ka makakaon. Sunod-sunod ang among nahimong anak. Apan, mapasalamaton ko sa Ginoo kay ihatagan ko niya og asawa nga dili lang gwapa apan labihang buotana. Bonus na ang iyang pagkakugihan. Kay nagdako man lagi in taon ko nga dili jud anad sa mga trabahong bugat tungod sa akong sakit. Mao nga akong asawa ang mamanday sa among balay kung naay kinahanglan ayuhon. Kay lagi siya magpuntaon ang libarog nga inahan ug amahan sa iyang 5 ka nagsuon. Apan abi nimo ati Miriam, dili man kinahanglan dato ka para magbalipayon. Sa among simpleng pamuyo, malipayon man ni. Bisan tuod adunay mga panaglalis, ilabi na sa mga panahong wala mi sudan ug wala mi bugas. Apan ang Ginoo kamao man jud moabag sa mga tawo nga nagampo ug naningkamot. Hinuon na tulo na ko kaigsuon ang gikaluy-an sa Ginoo diin na natubig-tubigan apan akong masabtan nga tinagsang panud-an ra pod ang ilang mahatag nako kay ila man pong ngabana ang adunay trabaho. Apan bisan pa man ni ana, bisan pa man mapasalamaton ko sa Ginoo nga anaa sila ug igo na nako nga magtan-aw nga maayo ang ilang kahimtang ug sa ilang mga libreng panahon sila moduaw nako. Simple ang among kinabuhi apan sinalabay nga tuig nahimo nga bugat namo ang tanan.
Ang among kanhi ginagmay nga problema, kalit nga nahimong dako sa dihang, kalit nga nasakit og liver cancer ang among kamanghuran nga anak nga nag-edad lang og 14 anyos. Namrinda mi og yuta para lang mapatambalan siya. Apan gibawi jud siya sa Ginoo, butang nga labihan yung sakit. Matod lagi sa panultihon nga ang maglubong og anak labihang sakita alang sa mga ginikanan. Apan kay kabubuton lagi sa Ginoo wala ni mahimo, bisan sakit sa hinay-hinay amo ning gidawat. Sa paglabay sa mga tuig, dako nako nga garbo nga bisan sa among kakabus nakagraduar gyud kurso og kurso ang among usa sa among mga anak. Sa ginikanan nga sama nako nga wala gani kahuman og grade 1, dako kaayo kining kalampusan. Abi nimo, ang ako naman ganing asawa ang magtudlo nako pagsuwat sa akong pangan. Papasalamaton kaayo ko sa akong asawa kay siya ang nahimo nakong katambayayong sa tanang butang. Lagmit akti kung imong lantawon, labihan kasimple ang among pamuyo. Apan dato kaayo mi sa mga higala. Papasigurbuhon ko nga nag-edad na lang kong 58 anyos, apan wala ko'y nakaagi og engkwentro. Sa akong mga anak nga naa sa akong puder pa karon, dong sabta lang ko ninyo. Kung dali kong masuko sa gamay nga mga butang kay unsaon man, di man malikayan, nga bisan gisaad ko sa akong kaugalingon, nga dili ko manundog ni tatay kay sigilang kugap, nga sigilag paningka sa iyang mga anak. Apan wala na ako na matikdi nga usahay. Murag labaw pa ko niya. Pasensya na muna ako dong. Pero hinumdum ilang permi nga bisan ultimo ning inyong amahan apan padayon kong naningkamot para mabuhi ta. Salamat po di ay sa inyong pag-abag nako sa atong pamuyo karon. Bitaw Ate Miriam, alang nako ang kalampusan wala man sa kadako sa balay nga imong napatukod o sa kadaghan nga sakyanan imong napalit. Labaw nga wala sa kadaghan. Tulod sa imong pitaka. Ang kalampusan sa matag tao adunay tagsa-tagsa. Sa kahulugan, ako kay makaingon ko nga malampuson ko sa akong kinabuhi. Dili man tuod ko dato apan napadako nako ang akong mga anak. Nga wala ko'y gisaligan kundi ang akong pagpanigkamot, ang among panigkamot na magtigayon, inumanan sa pag-ampo. Ang kalampusan mao nga nagkita ko ang akong mga anak nga tarong nga pagkatao sa katilingban. Ug ang kalampusan mao ang makontento ka sa kung sa may naan mo karon. Daghang salamat Ate Miriam sa imong paghatag o pagtagad sa akong sa tampo, imong magtatampo. Litoy. Kahilak ko siyang story, oy. Sensya na mo, So, daghang kayong salamat Litoy no, sa imong paghatag o pagsalig sa atong programa para atong mabati ang imong sugilanon. So, kaghapong adlaw, naghisgot ta about sa kalampusan, unsang makalipay sa usa ka tawo. Apan karon nga nabasa nako ang sugilanon sa atong letter sender, makahanak ko ba nga murag boom kayo, sakto kayo ang iyang gipang sulti. No, gahapon naghisgot ta nga ang kalipay dili na masukod sa kung unsa ka kadaghang kwarta, sa kung unsa ka kadato. Unya karong adlaw usa ka sugilanon ang atong nabasa kundiin nagpamatuod sa atong mga gisulti gahapon, usa ka experience sa usa ka ordinaryong tao nga adunay ordinaryo man nga sugilanon na panaalang nako no, usa ka siya ka anindot nga sugilanon nga musalamin sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi labi na sa atong mga kasilingan nga mga ordinaryong tao nga nagpuyo apan makita jud nimo nga malipayon sila. Atong oras di ay alas 3:22 na ug ang oras sa tud kanato sa Dea Skincare Products.
Sa daya dili ka lang mugwapa para mumakold sa kapa. Sa dili pa no higayon sa tao, magpahinungod sa tag usa ka awit alang sa atong letter sender o kiya kini jud ang iyang request gumikan kay yan ning paborito. Iya ko ning paborito nga awit. So ato ning kung ano na ato ning gusto niya kining awitan no ato ning atong tugtog awit ni nga giuluhan og butsiki ganahan siya ni maminaw. So do wala ni siya dili kay ni siya murag haom sa iyang sugilanon apan ganahan kay siyang madungog ni sa radyo maong atong ipatukar. So atong paminawon ha karong taod-taod lang. Muang choy, chili kong kong lai, chinang, bubot chi chang chili kong kong nang, ching chong yang kong, buchiki. Kongkoy lang. Buchiki. Kongkoy lang. Chinuwang choy, chidukong kong lai. Chidang chuchi chidukong ang. Chok, chili diplok, chili kungwok, chili lupok, kongkong. Kongkong lang. Sige. Chinuwang choy, chidukong kong lai. Chidang bubot chichang chili kong kong nang. Chiling kong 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 kong. Buchikek. Kong kong yok, chidukong kong klok. Chidang bubot chichang chili kong kong kong. Gilay butchok. Chili diplok, chili kok, wachulokok, ngok ngok. Buchiki, bobot chichang, kongkong lang, kongkong choy, chili kongkong lai, chidang bobot chichang, chili kongkong lang, chiling kongkong, buchiki, chiki, yaba, bot chiki. Butchiki, Sumauto ang atong awit no nga butchiki nga gi-request jud sa atong sender karong hapuna. So actually katupong butchiki sa dihang gamay pa si Daya, mga months pa lang muhilom gyud siya gikan sa iyang paghila kung makadungog na siya butchiki no nya manay request sa atong letter sender karon. So sa mga bago pang nag-tune in karon atong sawaan ang suglanon sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa pangalan nga Litoy diin ang iyang sugilanon nakapatandog kaayo no sa atong mga kasing-kasing. Ang sugilanon gumikan kay gamay pa siyang bata, kamagwangan siya sa unom ka managsuon din. Naganto siya sa iyang sakit, nidako ang iyang itlog or kini gitawag og danlak. Human ana
sa iyang pagdako, layo siya sa mga tao lagi kay sige man siya sungugon ug mao punay rason nga wala siya ni eskwela kay every time ni eskwela siya sungugon man siya dakong itlog. Nagawa sana, nagsunod-sunod ang anak sa iyang mga ginikanan, since siya man ang kamagwangan, siya ang perming katambayayong sa iyang amahan. Yang iyang tatay matod niya, dili siya, typical siya nga amahan, grabe nga makapamulan, grabe mga nga makasingka. So, muragdaghan kayo siya emotional baggage gidala while nagdako. Unya, nagdako po ang iyang itlog. So, wala gid siya napatambali, gumikan lagi kay wa may kwartang yang maginikanan, no? Luspad siya hangtod nga pag-abot sa panahon nga yang igso ang yang ikaduhang manghod is nag-working man, nakatrabaho, buutan kayo ang yang manghod kay siya gyud ang unang gihunahuna. Imagine ang yang manghod pagkatrabaho, siya ang unang gipatambalan, gipa-check up, gipa-operahan sa iyang itlog hangtod nga nahimong normal ang iyang kinabuhi, no? Unya naghinay-hinay na siya ga panguyaba diha sa Trisira, nakaagi niya ang iyang asawa nga si Rustica. Diin si Rustica mo yun nahimo niyang asawa ug tungod kay grade 1 man lang gani ang wa pag yun nahuman si Rustica na ang mitudlo kaniya og pagsuwat sa iyang pangan og pag-ihap, no? Si Rustica jud ang nahimong katambayayong niya. Unya matud niya bisag simple ang ilang kinabuhi, makaana siya nga malipayon siya, no? Para niya kuno dili kuno kinahanglan daghan kag kwarta para magmalipayon, dili kinahanglan daghan kag sakyanan para magmalipayon, gumikan kay ang kakontentuhan niya sa iyang kinabuhi mao'y nakapalipay niya uban sa iyang asawa ug mga anak. Apan gisuway sila sa higayon human lagi nasakit og liver cancer ang iyang kamanghuran nga anak ug namatay. Mabisan pa man sa nahitabo sa iyang kinabuhi, padayon siyang nisalig ug nisampit sa Ginoo ug karon padayong nalimbasog. Alang niya kuno ang kalampusan mao ang makita ang iyang mga anak nga mga tarong nga tawo sa katilingban. Ngan siya dili man to siya dato, wala man siya ikapasigarbong mga katigayunan. Apan bisan pa man sa tanan na malipayon siyang nanimuyo uban ang iyang pamilya. Oga mao na nga kuan po siya kanang usahay good ingon siya nga ngayon siya pasensya po sa iyang mga anak kay nag-growing up lagi nakasaad siya sa iyang kaugalingon nga dili siya manundog sa iyang amahan nga magsigig paningkas mga anak, magsigig pamunal sa mga anak. Na ngayon siya depensa po sa iyang mga anak kay murag usahay dili niya mabantayan ang iyang kaugalingon nga nay mga panahon nga murag nahisundog na siya sa iyang amahan nga makapaningka. Apan ingon siya wala gyud niya gituyo abunga lang daw sa iyang emosyon. Apan all in all sa pagkakaron na malimpayon ug malinawon siyang manimuyo uban ang iyang pamilya bisan pa man sa kasimple sa ilang kinabuhi. Nakabantay mo sa mga tao nga kana bitawng makita nimo nga igo-igo ra jud ilang pamuyo, no? Actually ang kasagaan ka mao manig jud naglarawan sa atong komunidad, no? Labaw nagmuaritas ka baryuhan nga simple kaayo ang mga tao pero makita nimo malipayon sila. Malipayon, mag-wonder ka ba nga kanang anong malipayon man sila? Oy kanang murag lisod gud sila gani nga lisod sila gaasay sunod nga isud sa ilang kadliro. Apan makita jud nimo malipayon ang mga tao. I think sama siguro sa gisaysaya karon sa atong letter sender. I think kay kontento gyud sila sa ilang kinabuhi. Huy, wala ko usa ka cellphone, di ko sure kung mabasa na ko ang mga comments ninyo kung i-type niyo sa chat box. Kaya ang akong usa ka cellphone akong gipahuwam ni Dea para in taon di maghilak while nag-program ko. Unya, pwede siguro nyo i-message or di pwede ko kabasag message. Try na lang ninyo i-pin ang inyong mga message or i-type bilhi sa atong chat box. Gumigan gawa dyo ko usa ka cellphone nga extra nga makabasa sa inyong mga comment, no? Pagpasensyain ninyo, no? Kay manggod na tug si Dea. So ako siyang gipatry pakatug ganina. Wag siya natug kay late na malagi siyang nimata. So since late ni mata si Dea, wa siya makatug pagka supposed to be ang iyang schedule is matug yun na siya mga 1 o'clock. Unya kay alas 9:30 naman siya ni mata, so wa siya nakatugog sayo. No, kay dito man miglungsod, dili man siya kinahanglang mumatag sayo kay iya mang tatay ni hatod sa iyang mga kuya. Sumaot to. Anyway, mag-usay bitaw, no, kanang mamingahon bitaw ta sa kinabuhi. What I mean is, kung magsudong ko sa akong
mga kanhing silingan sa una, makita jud nako nga malipayon sila sa ilang kinabuhi, no? Bisag simple kaayo ang ilang pamuyo. Which usahay maka-question ta sa atong kaugalingon, no? Nga kanang nganong murag kita usahay murag daghan man tag gipangita bitaw murag kanang nganong murag permi man ta maka-feel nga murag more pa jud kinahanglan tang maningkamot while ning ubang tao lagi murag sa ilang kasimplihon na kontento jud sila, no? Well, malipayon kaayo ko, no? Unya nasakitan ko nabasa sa sugilano ni Litoy ambot nga no, apektuhan ko kay nabasa na feel na ko ang sincerity sa iyang sugilano, the way niya gisaysay ang iyang storya na feel na ko, no? Nahuna-huna pud nako ang mga panahon nga kadto bitaw gagmay pa mi nagpuyo mis tama nagpuyo mi, no? Nga simple pud kaayo ang among pamuyo pero inspired sa kasimplihon sa among pamuyo. Malipayon kaayo ko uban sa akong mga ginikanan nga murag para nako kanang ang tama ang pinakanindot nga lugar sa kalibutan ug ang tama bisan pa man og perning buwad ug uyap ug ginamos ang among sudan para nako maotoy pinakalami nga pagkaon sa tibuok kalibutan. Kana bitong ninana no nga wala pa ka sa tawag ani ba? Wala pa ka na impluwensyahi sa ubang mga butanga. Ang mga simpleng butanga na ani mo is totally makapalipay jud nimo. Naka-experience ba mo gana? Inana ka ng murag genuine happiness jud ba? Kanang wala bitaw ka naghangad pa nga mao ni ganahan kog mao ni nga butang, ganahan kog mao ni maanahan man wala pa kay daghang mga wala pa na injiki ang imong hunahuna sa mga kalibutan hong mga kaibog, kalibutan hong unsa dinha murag ka ng, kumbaga, kuan pa kay siya, inosente pa kay siya sa kalibutan. O sa iyang edad nga, 58 years old, atong makita, ano nga, kanang murag, doingon siya, wala man tod siya nakabaton, o kayamanan, dinhi, wala man siya katigayunan, pero ang iyang natigom sa iyang kinabuhi, mo ang mga experiences na dili mabayran og sapi. Imagine, namatyan siya anak, pero nadawat niya bisag sakit. Matod lagi daw nila siya kana kunong maglubong ka og ginikanan is madawat pa na nimo pero kanang ikaw ang magpalubong sa imong anak kay mas naunang namatay ang imong anak nimo mo na pinakasakit sa usa ka ginikanan nga pwedeng mahitabo, no? Pero makita gyud nimo nga ang iya bitaw ang iyang kanang prinsipyo sa iyang kinabuhi is naka-align jud sa mga pagtulunan sa atong langit nung amahan nga nakadawat siya sa mga panghitabo. Imagine, he grow up na lisod kaayo. He grow up na naay sakit, no? Na siya'y sakit, na siya'y danlak, na siya'y dako nga itlog. Pero wala ko nakabasa sa iyang suwat nga nag-question siya about ni God. Makakuan mo? Di ba makabantay ta usahay sa mga suwat diri nga nganong ginaani man naggihatag nga kapalaran sa Ginoo nako, pero kabantay mo niya sa the way niyang gichika ang iyang story nako, wala siya bitterness sa iyang kinabuhi, no? Bisag lisod kaayo ang iyang naagian. Ikaw mahubagan ra gani kagamay, di ba? Mahubagan ra gani kagamay, lili na nalalim. Gamay nga hubag sa imong lubot baron, gamay nga matagtiki, di ba? Grabe na kaayo kang mura na kagidatugan sa kalibutan. Pero imagine our letter sender for today, nagdako nga adunay dakong itlog, nagdako nga adunay danlak. Di ba mo gunsa ng danlak ka ng lisod kayo na siya. Lisod ilihok niya. Imagine nagluspad siya, nagdako. Wala siya normal nga kinabuhi. Nilaylo siya sa mga kaedad niya, nilaylo siya sa mga tao, gumikan lagi kay mahadlok siya nga mo'y kanang makuan bitaw kanang masungugan pero may mabuli sa atong panahon karon na term mabuli, pero wala gihapon na siya, wala na yan kanang iyang mga experiences nga sakit, wala na nakapahimo niyang tiga nga pagkatao, wala na nakapahimo niya nga kanang i-question ang plano sa Ginoo alang niya. Grabe, no? Makaana ta na unta napay daghang mga tao nga susama sa atong letter sender karon nga kanang kuan ba na ay wisdom, na siya wisdom sa mga butang ug na siya kanang nindot nga relasyon sa atong langit nung amahan. Makakuan ka no nga
wala siya nag-blame, wala siya gi-blame, wala niya gi-question ang iyang mga ginikanan. Nagdako pa siya nga sigig bunal-bunalan sa iyang kanang amahan, sigig singkahan, pero wala niya giingon sa iyang kaugalingon nga kanang inig mo dako ko maghinala po ko sa akong mga anak or malimaos ko sa uban. Instead, naningkamo siya siyang kaugalingon nga mamahimong tarong nga amahan. Imagine ka na, og 58 years old ni siya, o ni maingon na itong mga tao nga, tumandang may pinagkatandaan. No? Na may ubang mga tao nga, kanang nitiguang nga kanang giingon la sa Tagalog nga tumandang paorong. Apan kini atong letter sender karon, tumandang may pinagkatandaan, no? Ala, pasensya na jud kayo, dili ko kabasa sa inyong mga comment, dili ko kabasa sa inyong mga chat, kay wala ko usa ka cellphone, pasensya na kaayo. After my program, siguro akong i-check kung sa inyong mga comments, inyong mga mensahe, pait lagi basta wala ko usa ka cellphone, no? Naki usa ka cellphone dire, karing sa akong gibasahan sa akong suwatampo, apan, kuan man siya, ako man siya gitangtangan og Facebook ug Messenger, kay ako naman lagi ning ihatag sa akong anak, no, akong gihatag pero di man pud gamiton, pero ako na lang gitangtangan og Messenger og Facebook, kay kapuyan man lagi siya nga nag-open niya sa internet or sa wifi, magsudsod bitong mga message sa Facebook, sa banghan siya. So tibuay akong gitangtangan og Facebook ug Messenger. Ang atong oras karon 3:38 na, og ang oras hatod ka nato sa Dea Skincare Products. Kay sa Dea, dili ka lang mugwapa, apan mo mamods ka pa. Atong hinumduman nga habit na ang anibersaryo sa atong Dea Skincare, dungan sa anibersaryo sa Marion FM. Karong umaabot na Hulyo 8, July 8. At tangin ninyo kay ang Marion FM, kung wala kong masayop, daghan o giandam nga mga sorpresa ang atong station manager alang sa atong mga suking tigpaminaw. O syempre, ang Dea Skincare Products ay doon na syempre yung mga giandam, nga mga papremyo, mga promo, nga pabor sa atong mga suking Deanatics. So atangin ninyo, i-mark na ninyo sa inyong kalendaryo ang July 8 kay daghan tag mga papremyo, daghan tag mga sorpresa dinhi sa atong sigyaanan, no? Daghan gahapon kayong salamat sa mga padayong nisalig sa atong mga produkto, kanang kaluoy sa Ginoo, halos sa tanang higayon sa yung buntag, gabi na lang gihapoy, kasi nakos lungsod, daghan gihapon nagmuanhap bisa gabi na, buntag sayo na anay mo palit og Dea, na anay mga reseller nga mangumpra kay lagi hindi man kayo ang Dea, daghan kayong salamat sa mga nisalig ug sa padayo nga misalig sa atong mga produkto. Ug ayon ninyo si Piata ha, ang pagpaminaw usab sa atong mga programa sa Marion FM, sama na lang sa atong programa matag Martes ngadto sa Sabado ang Hilongos atong lungsod, hosted by our station manager na Jib Cubio. Mabati na ninyo sa alas 9 ngadto na sa 11, 9:45 sa buntag ngadto sa alas 11 sa buntag. Paminawan ninyo ang mga nagadaiyang mga hisgutanan sa atong komunidad o sa atong nasod. Hilongos atong lungsod, hosted by Najib Cubio, no? I-follow ninyo ang iyang Facebook page nga Najib Cubio, ang iyang YouTube channel nga Najib Cubio. Okay, so going back sa atong sugilano na karong hapuna, imagine nga mga ato pong mahatagag pasinungog ang asawa sa atong letter sender nga si Rustica nga wala niya igsapayan muhirig magatong cellphone ni andar sa sakyanan. So akong gipaandar sa sakyanan lagi kay init kayo sa sulod kung dili ko magpaandar. So the entire 1 hour nga mag-program ko ako kung gipaandar ang sakyanan kay aron bugnaw, no? Kapoy kayo mag-program nga panington kag bugbog. So, ana siya. Nagsalig kay naay gasolinahan da, joke lang. Bitaw, uy, init mangod kayo sa sulod kung akong pagmon, ang aircon. Anyway, kanang atong mahatagan pog pasilungog ang asawa sa atong letter sender nga si Rustica kay wala niya igsapayan nga imagine siya ang mamanday sa ilang balay, siya ang magbuhat sa mga bugat nga buluhaton sa balay, gumikan lagi kay kini si Litoy, wala man siya naanad lagi mga bugat pud nga trabahoon, gumikan lagi nagdako ni siya nga nay sakit. Unya gawas niya na si Rustica na ang nagtudlo pag suwat og pangan, paghihap sa iyang bana nga si Litoy.
unta tanan pong asawa kamaong musuporta sa ilang mga bana. Dili kay permi natong questionon ang atong mga bana sa unsay kuwang nila. Diba? Sometimes ang atong makita jud sa atong mga bana, dili nato ma-appreciate ang mga kanibitong kaayo nga ilang gibuhat. Sige tag mangitag kuwang, sige tag mamngita sa unsa may wala nila ikahatag nato, which is sayop na, ha. Dapat kitang mga asawa or kita po ang mga bana, same na sila, no? Same dapat, no? Dili ta filming mangita sa mga sayop sa atong mga kapikas sa kinabuhi. Instead, kung unsay mga naa nila ato nang daygon og pasalamatan, gumikan kay naningkamot pud biya sila, naningkamot baya pud na sila para ma-provide kung unsa may mga panginahanglanon. Imagine sa Manilitoy no nga mag-uuma siya, mag-uuma ang iyang trabaho, pero nakapag-graduate baya sila og usa ka college student iyang anak, no? Napa-eskwela niyang iyang mga anak bisan pa man sa ilang kalisod. Nga ang iyang mga anak pod niabag pod sa ilang pamuyo kadtong nagdagko na. So atong makita nga natarong gyud ni Litoy og padako ang iyang mga anak para niya kuno sa iyang edad nga 58 years old na makita ko no sa nga maayong tao ng mga anak sa katilingban, dili himong sagbot sa katilingban, mao kunay kalampusan. And this quote reminds me of my tiya Kunching, no? Ako ang igsoon sa akong mama katong ako siyang gipangutana bitaw kung para ni mo tiya, no? Kay kuan man to siya. Kuan man to, halaka. Kadto silang chika na pug ko. Kadto silang magtiayon si tiya Kunching ug si tiya Maro. Kung sila mga listener to nila sila ni Najib Cubio sa radio DYAB, no? Ako to sila bisag nagtrabaho ko sa unag Bumbo Radio, pero dito maminaw na ako pasilan adto to maminaw ni Najib, ni Leo Lastimosa kay idol kaayo. Sige siyag Tagalog man tong musulti tong akong o ano mo, sige siya, kilala mo ba yung reporter sa ABS, sa DYAB? Anak ng engineer yan, gana. Sugito kay siya, sugito kay avid listener kay itong Najib ni Taliwa na lang. So, once akong gipangutan ng akong tiya, no? Tiya, once may para nimo ang kalampusan. Si tiya Kunching, no? Ano siyang kalampusan ko, no? Para niya nga, nakita nga, nagmalampuson ang iyang mga anak. Kaya imagine, going back po na, hindi ko alagay ko kay kahilak mong tagbasag sa gilanon. Kaya imagine sila, mamasurahay na sila sa una sa Manila, pero ang iyang tulo ka mga anak na pag-graduate yun niya og college. Para niya ko nung kalampusan ka na makita kung nagmalampuson ang iyang mga anak, no? Yung mga buutan ng mga bata. So same sa itong letter sender karon para niya ang kalampusan ka nang makita nga maayong tao ang iyang mga anak, maayong tao sa katilingban, no? Mga buutan. So kitang tanan lagi dahil lain mong tag definition sa kalipay, lain tag definition sa kalampusan, pero ganahan jud tang mo pabor, no? Ako personally ganahan ko mo take sa side ni Litoy no nga dili man jud nato kinahanglan ba og kanang murag nag-akal-akal, nag-awas-awas nga kwarta, nagdako kayong balay para mo anak kang malampuson ka, na kay kapasigarbos katilingban kay magunsa man lagi ng mga kayamanan nimo kung wala kay peace of mind, wala biyaya mapalit nga peace of mind, diba? Walay baligyang peace of mind kung nakay daghang katigayunan, nakay daghang sapi, pero wala kay kalinaw, walay puro kaguliyang ang naa sa inyong pamilya, so dili gihapon ka magmalipayon. Whereas kung dili kayo katantong bato pero naay kalinaw, naay kalipay ang inyong pamilya, nindot na siya. Mo siguro na itawag og malampuson ka sa imong kinabuhi, no? Labo na kung nakay Ginoo sa imong kinabuhi, lami ijud kaayo na siya. Hoy, atong oras 3:46 na og ang oras hatod ka na to sa Dea Skincare Products. Daghan tag mga produkto gani niya nako karon kining Dea Instant Whitening Lotion o sa kini siya mao ni ang serum lotion. Duha man ka klase ang atong lotion, ang serum type ug ang strawberry ang cream type. So kini mao ni siya ang serum lotion na nindot kay ni siya humot siya nga vanilla unya
na nindot kay siya kay mo blend siya diretso inig pahid nimo sa imong panit. Humot protection pa gyud. Face and body lotion ni siya. Natanawan ninyo? Protection ni siya sa init sa adlaw gumikan kay aduna ni siya SPF 50. Dili lang ka ng mga produkto sa daya, daghan kay tang produkto ha, sa mga bagong nagtanaw karon. Ano na tayo mga rejuvenating set, peeling set, mga lipstick, feminine wash, o nagkadayang klaseng sabon, no? Kuan lang mo, pamili lang mo asay mo hiyang ninyo. Daghan kay tang produkto, o ang atong mga produkto, mo deliver ta nationwide via LBC. Sa dulan sa katuig natong paglibot-libot sa Pilipinas, katambayayong nato ang LBC. Hello guys sa mga taga LBC, sa iyang pinangunahan, sa ilang team head nga si Ma'am America Lee. Kunya, ang mga produkto sa DEA mapalit gihapon diha sulod sa merkado publiko sa Hilongos, sa Rosman Modesty Supply, at bang sa Pacifica Hilongos kanang Chrissy Variety Store, nagihapon sa Nielbana School Supply and Accessories, tapad na siya sa Dungganon o tapad sa Dungganon, nagihapon ang Stewart Variety Store, nagihapon mapalit ang mga nagkadaiyang produkto sa DEA o sa Makinhas na sa RK Variety Store, tapad sa DNE School Supply, nagihapon sa Makinhas ang Ambit Store, tapad sa Isdaan sa Makinhas, nagihapon mapalit nato diha ang mga produkto sa DEA, o syempre mapalit nationwide na sa Labmart 24/7 convenience store sa Sukat, Paranaque, asa ning Labmart, at bang lang ni siya sa Manila Memorial Park. At bang lang din siya sa gate sa Manila Memorial Park, na diha ang Labmart 24/7 convenience store. Una tayong mga resellers nationwide, like natin mga distributors sa Surigao del Sur, Agusan del Sur, Lanao del Norte, ug sa ubang mga dapit sa Pilipinas. Og syempre sa atong mga kasikbit nga lugar sama sa Inupakan, Hindang ug Baybay. PM lang mo kung asa mo dapit, kay aron na ako mong ma-direct sa pinakaduol nga resellers and distributors sa inyo nga mga dapit. Okay. So kamo, basig na mo yung mga sugilanon nga makapatandog sa itong mga suking tigpaminaw, makahatag og pagtulunan sa mga naminaw, PM lang na sa DEA Guapa. Basig ang inyong sugilanon sama sa sugilanon nilitoy, diin nakahatag og kanang kakaiba or nilahing pagtanaw nato sa kalibutan, no nga indot siya, no? Alang nako ang sugilanon ni Litoy usa disalamin siya sa usa ka sugilanon sa atong katilingban sa kinabuhi sa atong tagsa-tagsa ka komunidad. Diin nakita nato no nga taliwala sa ilang kakabos apan nagpabilin silang malipayon gumikan kay nakabaton sila kalinaw sa ilang kagalingon, na kontento sila sa unsay naa nila og kanang pamilya ang sentro sa ilang pamuyo o inubanan sa panalangin sa atong labaw nga makagagahom. Pinaka-importante man jud no nga within the family makabaton tagkalinaw, no, kay wala isa kung ginaingon gahapon kung sulod sa pamilya na ay kagubot nga nahitabo, dili jud ka ana makabaton og kalinaw sa imong kinabuhi. Wala kay kalipay ana gumikan kay sa pamilya baya nagsugod ang tanan sa pamilya. Bisan ang mga values sa atong mga anak sa pamilya biya na nurture tanan sa ato nang sulod sa atong panimalay. Pero kung sulod sa atong panimalay, aduna nay kagubot, aduna nay kaguliyang, aduna nay dili pagkahiusa, syempre mo reflect pud na sa atong mga anak, mabaw na nila bisag asa, so dili sila mamahimong maayong tao or epektibong mga tao sa katilingban. Whereas kung dili ta dato apan napadako ta sa atong mga ginikanan ug maayo sama sa pagpadako sa mga ginika sa inahan ug amahan ni Litoy niya, no, do ang iyang tatay manika apan na ang iyang nanay nga strong kaayo ang foundation, maayo kay silang pagka-nurture sa ilang gugma. So si Litoy never ni question sa iyang nahimong dagan sa iyang kinabuhi gumikan kay nakontento siya sa sa gugmang gihatag sa iyang nanay, especially sa iyang nanay niya, no. So kung ninana lang tanong kung kamaulang ta makontento kung unsay naa nato, of course makabaton tag kalipay sa atong kinabuhi. Contentment is the key to happiness raman jud sa kanunay.
no? So mao lagi na ako sa akong ginaingon nagahapon kung permi natong gina-compare ang atong kaugalingong sa ubang tao, ang atong kahintang sa ubang tao gumikan lagi sa impluwensya sad sa social media. So dili gyud ta makabaton og kalipay. So ayaw mong tan-aw sa mga outside factor sa palibot, no? Tanawa permi ninyo ang inyong kaugalingon, i-reflect, i-evaluate ang inyong mga kaugalingon unsa may mga butang nga maayo mo ang inyong mga strength. Ayaw ninyo tanawa ang inyong mga weaknesses. Kung naman gani mo yung mga weaknesses, palambuan na siya. Himuan na ninyong kusog, no? Himuan na ninyong kusog, dili mo permi maglantaw ba nga sa may kalipay ano nga wa man gani ko'y tarong sinina, wa man gani mi mauna, wa man gani ko'y cellphone sa eskwelahan, ako mang classmate na so daghan kay tagi pangita sa atong kinabuhi mo na ali jud ta malipay. So ang atong buhaton instead ninaana nga atong attitude, count your blessings, name them one by one. Ana na sa kanta pa, count your many blessings, name them one by one. So atong tan-awon ang mga grasya sa Ginoo nga gihatag nato, dili ta mangita kung unsay wa. Syempre ingon sila pangitaw man jud ng wa, pero dapat dili na no. Atong ipon, atong i-acknowledge ang atong mga blessings nga naa nato. Ang atong dili nato pangitawan permi ang kawalan kung ang inyong mga gidikanan dili mo ma-provide sa mga butang nga naa ang inyong mga classmate. Ayaw ninyo i-question, i-pressure ang inyong mga ginikanan nga haliton jud na kay akong classmate ay cellphone bagong sinina. So ninaana kung inaalag mentality sa usa ka bata, gikan pa lang sa pagkabata niya sa iyang pagkadaga pagkaulitaw, dili mo ninaana na inyong mga mentality, pinigkadako ninyo, di mo makamaong makontento. So makontento ta, utruhon ako makontento ta sa atong kinabuhi sama sa atong letter sender nga si Litoy, makontento ta dungan sa pagpaningkamot, no? Dili na to ipugos nga makabot na to dayon ng langit kay ang tanan nga mga butang dili yan nato makuha in an instant, no? Ato ng kahaguan wala man lagi kunoy kanang there's no kanang shortcut to success, no? Ato man jud magsugod man jud ta sa sinugdanan ana, ato man jud ang haguan kung unsa mga butang nga gusto natong ma-achieve nato the extent nga kanang kuanta magmasalubon ta kay wala ta nang butanga. Instead ato nang himuong inspirasyon ang atong kalisod, ang atong mga kakuwangan para maningkamot ta sa atong kinabuhi. Sama sa atong letter sender karon, no? Simple kayo ang ilang pamuyo, simple kayo apan malipayon siya sulod sa ilang pamilya, malipayon niyang gipadako ang iyang mga anak, napalampos niya ang iyang mga anak, taliwala sa kalisod nga ilang naagian, namatyan pa siya anak, apan wala niya gi-question ang Ginoo, nga nadawat niya ang tanan sa way kapin kabubuton. So, mayroon daghan pa tag mga tao, daghan pag mga sugilanon nga sama kang Litoy, no? Nga makapaamgo ba nato, no? Nga dili man dahil ta kinahanglag, mauni nga mga butang para lang magmalipayon. Hoy, wala na kita igong oras o mga adlaw atong paningkamutan nga kanang makapaghagaw-haw gihapon. Litoy, daghan kayong salamat sa imong kanang suwat tampo nga ipadangat sa atong sibyaanan. Mahinaot ko nga nakaton mo sa sugilanon ni Litoy nga taliwala sa kakabos, taliwala sa mga kakulangan sa iyang pagdako sa iyang kinabuhi is naa siya'y contentment ug naa siya'y kalipay sulod sa ilang pamilya, naa siya'y kalipay sa iyang kaugalingon ug nakakaton siya sa iyang pagkatiguang sa mga experiences nga iyang naigian. Ugmang adlawas uban ko ninyo sa samang oras alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon sa samang istasyon sa dial sa inyong mga radyo 93.5 Mayon FM ug syempre at ninyo ang Facebook page nga Daya Guapa ug Najib Cubio, i-follow ninyo kay aron ma-updated mo sa mga programa sa atong sibyaanan. Sige hapon, kini ang inyong ubos na lagad sa kahanginan ang inyong Ate Miriam. Manamilit og muingon, walay problemang dili kayang sulbaron kung ang pulong sa Ginoo atong sabton. Nagkasalamat og maayong hapon kanatong tanan. Ana ka ba karon sa kangiob sa panlantaw sa kinabuhi? Gibati mo ba ang kasakit sa imong galamhan nga daw giduslak sa usa ka mahait nga punyal, nakapabanaw kapabagihapon sa imong mga luha, gumikan sa usa ka binuhat nga maluibon, to guilty nga amo kamong duyugan og hapo-hapon og ikapahungaw ang inyong pagbati dinhi